Wala gyud maayong laki igsuon sa pag-alagad sa Ginoo. Wala nagpasabot nga dugay na kaayo kang nangalagad sa Dios igsuon, ligaw na gyud ka nga pagkakristohanon. Hinumdumi nga daghan kaayong mga karakter sa Bible nga grabe ang ilang faith apan miabot gyud sa punto nga sila naluya. So how we are going to survive in serving God? Number one, focus on God's presence and His purpose. Kaya kung ang imong focus gani igsoon wala na sa Dios ug naa na sa mga kalibutanong butang, then diha ma-distract ang imong pag-alagad sa Dios ug labaw sa tanan diha magsugod nga ikaw bation na sad ug kaluya. Number 2, cultivate your inner strength. Palambua igsuon ang espirituhanong aspeto sa imong kinabuhi. Ang pangutana unsaon pinaagi sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo adlaw ug gabi. Number 3, persevere and trust in God's faithfulness. Padayon igsuon ug salig nga ang Dios matinumanon ug kasaligan sa tanan niyang mga saan.